Hello guys, maing buntag ka natong tanan guys. Pagkakaroon ni ako diri sa sentro na merkado guys. Nakita nako ning sakyanan sa MYL guys. Naam di akong igagaw na sakay ani. Silang ko ani og kanang video-video. Kadugayan kay di man timbaya na ho. Si Agaw Junior man di ini. Pauli na siya dito guys sa Hinubiba. O kawan sa yang misis guys. Kay deliver na sila isda nga to sa Hinubiba guys. Kay ang ilahang doon naman sila yung mga pangisdaan. Mo nang ato sa bukid nila deliver ilang isda guys. O aning sentro guys ato makita usab ning merkado intaw namo nga wa pa mahuman. Giguba nila ang building ani guys. O barugan. Hinahinay na sila ani guys. O porma. Ang mga mamalitay ani guys galibog ug asa dapit ang merkado sa Valencia. Niana ang merkado sa Valencia guys luyo sa nasdagat tungod sa tower nato nga makita. Na sila ning daplis baybayon guys. Daplin sa dagat. O buntag pa kini guys wa jud ka makakita ni og mga sakyanan. Kay buntag pa man ni sayo. Padung ko anis kananay isang guys, nahapit lang ko ani kay aho pong ipaambit ninyo ang unsa na posisyon sa among lungsod sa Valencia. Ang merkado guys, hapit na tingali ni siya human. A few moments later. Pagkakaroon guys, ni ako na sa nanay isang in. Mindres ko gahuwat guys sa bayad sa abang. Nagpasinsiyo pa man sila kay lagi buntag pa man. Ni sorry ko ani guys, diri ko sa gawas. Nalingaw ko pag video sa ako mga tanom guys. Nalipay kog dako kay ni buwak jud akong hinaguan. Malipay jud ka guys kung hilig ka og tanom pero dili ka hilig og tanom. Wa jud ni sa imong kaugalingon ang maong video. Pero og hilig kag tanom guys, malipay ka magsudong kay imong jud ning giantusan pag buwak, nakabuwak ra gud jud. Nindot na kay siya tan-awon guys, makalingaw na kay sa mga mata. Dili hambog guys, daghan na pud ani nagpa-pictures kay lagi ko non ma-attract ang iyang ang iyang kagwapa, ang iyang kulor sa buwak kuno nindot kayo tan-awon. Mao nang wa pa man moabot amo ang mga katunggis nga nagpasinsiyo. Gipahimo sila na hog suri-suri ang ahong kamera guys ang mga tanaman sa gawas. Sa pista guys, wala na nibutang og kanang bandira, kanang mga panapton bitaw. Kay para naho mas nindot ang presko nga buwak ibutang kaysa itong bandira. Kay naay guwapang buwak niya kuan pa nimo kanang bandira murag madis beauty. Mo na nga ahong gikalipay gyud nga nibuwak gyud siya panahon sa piyesta. Sa luyo ni nga bahin guys sa eskina sa padong sa pitong gatang ni si Dia nga kuan. Matag eskina ani guys do na joy mga bumbilya nga aho ang gipatubo kay aron dako po ni siya ikatabang ngadto sa sulod nga makalandong kay init man ang maong area guys. Labi na panahon sa kaudtuhon. Mao ni nga ingon ani ahong gipa beautification guys kay aron malingaw ta sa buwak. Ang iya pong kalandong mapuslan pud sa uban. Sa pikas bahin guys sa eskina doon sa may vulcanizing shop. Gipatubog gihapon ako ni guys, ako gining gituyo pagpabarog nining maong bumbil kay aron
panahon sa pista lagi mas nindot pa pud tan-awon. Nalingaw kay ko ani guys, purya hambog lang. Di gid mo mamuot kay dili man kamoy gatanom, dili pud kamoy ga patubo ani, pero para gid sa ako ang hunahuna guys, nalingaw jud ko sa ako mga tanom. O kining maong bumbil guys, murag tuig pa matingali ni. Tuig pa kini guys nga giatiman na ho. Gisamot na hinuong kadagko. Gikaingon ko na guys, gahuwat jud ko sa nangabang ani nga nagpasinsiyo pa sa iyahang kwarta. O lingaw jud ko kayo ni guys, pero di pod lalim pagpabuwak ani guys, naadyo kay sekreto ani pagpabuwak. Kani guys, kaning tanamana guys, duga jud na kong kuha sa sekreto ani. Duga na kong tanong-tanong ani guys, wa jud ni siya mo buhi. Kadugayan guys, nakuha ra jud na ang sekreto. Mintras ni siya nagatubo guys, gakamang sa inyohang gitamnan. Imo din ni siyang puston guys, ug panapton hantod nga mukapot ang mga gamot niini, ana pa katinga og ilubong sa yuta. Mao ni ang sekreto guys, mao gyud ang ipaambit ninyo, dili tanan magtanom ani makamao. So dinhi lang ko kutob guys sa ako ang pagpaambit ninyo sa ako mga videos. Og ako miingon guys, daghang kayong salamat og bye-bye.